Akong balikon no. Duol ng airport ni Green. Duora kayo. Si balhin siguro sa dulduol. Tagsar mo ta kaari. Balhin ta sa dulduol. Basta may mga spot hindi pa picture ta. Ha? May spot no? Laos nga do. Oh, layo pa man. Alas 7 mo gingon. Alas 7 mo no. Oh, may oras pa ta. 5:45 ba mo biyahe na ta? Oo. Bot pa ta dito.